Hello guys, welcome to my YouTube channel Philippine Trivia. Ania di kita karon sa lungsod sa Midsalip. In this video, atong i-feature ang history and beauty of Midsalip sa Muanga del Sur. Kabalo ba ka nganong gitawag og Midsalip kining lungsod? Guys, believe me, Midsalip has a very interesting history and has beautiful destinations na pwede nimong malaagan kung maanhi ikaw sa lungsod sa Midsalip. So aron imong mahibaw-an, diwasa og lantaw kini nga video, apan sa dili pa. Kung wala pa ka naka-subscribe sa tong YouTube channel, palihog pagpindot sa red button ug pindot ta usab ang notification bell para mahimo ikaw nga updated sa tong mosunod nga videos. Shout out diay sa tanang katawhan sa lungsod sa Midsalip. Labi na sa ilang buutan, kugihan ug abdik nga municipal mayor Honorable Elmer Soronio. Kauban siyang Vice Mayor ug mga konsehalis. Hinaot ana kamo sa maayo nga kahimtang. Kauban sa inyong matagpanimalay, dayon keep safe always, Ma'am and Sir. So magsugod na ta sa tuang istorya. Ang Midsalip ay mong lungsod niya atong September 9, 1964, inaagi sa balaod na Executive Order Number 94 pagpirmahan ni Presidente Diosdado Macapagal. Ang Midsalip usab gikan sa 21 ka barangay kasakop kanhi sa Ramon Magsaysay, 6 ka barangay kasakop sa Dumingag. Gikan sa iyang pagkalungsod niya dong tuig 1964, wala madugay gibalik ang Midsalip isip barangay base sa desisyon sa Supreme Court tungod sa anomalya sa budget nga gidisburse sa kanhi municipal treasurer sa mao nga lungsod. Og niadto lamang Mayo 8, 1967, nabalik ang pagkalungsod sa Midsalip human mapasa ang balaod Republic Act 4871. Ang pangutana, asa man di ay gikan ang pangalan nga Midsalip? Okay. Ang pangalan nga Midsalip gikan sa subanin nga pinulungan na Midsalip. Ang buot pasabot, pagtigom o pagtapok. Kini nahimo tungod sa hinungdan sa usa ka dako nga suba kasakop sa Midsalip na nahimo nga bukana sa mga kanal na nagapalibot sa mga lugar. Mga gitawag siya o Midsalip o tapukanan. Sa pagkakaroon, ang Midsalip aduna na 33 kabarangay kung usa na sa ginakonsider nga progresibo na lungsod kasakop sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Ang Midsalip po sa dunay daghan ng mga nindot ng mga waterfalls na pwede na ito mabisita kung kita gusto mga adventures, kaubans ng mga kahigalaan, membro sa panimalay, nagkahumaning atong pandemic, pwede kayo kita makabisita o mag-adventure sa mga waterfalls na ito ang makaplagan sa lungsod sa Midsalip. Daghang salamat!